Ja. Oh, with matching pinapangut pa sa tanod. Mo dyan ikuan sa mga panguton dyan ang tanod. Pero mauwaw ta sa paa nga kasinaw-sinaw. Lupig pa'y bani. Oh, samot kay tindog. Oh, nakita dyan. Amiga love, shout out ko na Ate Melissa nga nagtahi sa iyahang short, ay iyahang uniform nga nabidlak. Gingnan magugod na Ate Bidilin nga sexy kuno kayo ani mo nang naka-decide ko nga mudong dire kay ako sukang i-vlog nga unsa ka sexy. Kung unsa ka puti ang imong paa. Asa kada po kay tanod og dagong pe. Miga love shout out. Takdan ko na mag-ilis-ilis so yan ang uban yung miga love shout out. Miga love shout out ko na tinidilin nga ng labaon. Map. Butana din sila kago. Ah. Dagang isda sa. Asang vlog. Na atong kuan anang likodan eh. Uy, bawal. Kang kuya man to, sa sakyan nato. Bangka, di man ko kibang bangka. Miga love shout out kun Lidumir nga mili-ili na mo diri sa budiga. Ay mga fans. Hay mga fans kuno. Daghan ra ba nagsudaan si Ludimir? Sir, nindot lagi ito. Nindot no, lami tag maklaro ag kato bitong. Na may isda. Tingnan sa rin nindot lagi na experience. Kanang nay dig isda nga dagko ato ti. Pero bawal og bukan si Sir. okay ra nati kay puti man sad kag paa. Si Sir. Asa magapanti ka nga ga short man ka. Chicks maday kayo ni sa Timilisa ug maka kuano maka short no. Bukan si Sir. Gara-gara Sir magay nabidlak ni Sir. Lupig pay daga lagi. Sus. Na amaze. Amaze. Labi kayo ni magkanang tahi taba nga nasa yang kuan kay nabidlak. Ano na ijang gitahi. Unsa? Oh? With matching pinapangut pa sa tanod. Mo dyan ikuan sa mga panguton dyan ang tanod. Pero mauwaw ta sa paa nga kasinaw-sinaw. Lupig pa'y bani. Oh, samot kay tindog. Oh, nakita dyan. Hoy, makita-anon ka diha. Mugawas na ko ti oy. Mugawas na ko, bye-bye. Mura ko butong ibisita no sila kay mga pinangga man nako sila kay bisitahon na jud nako karabuntag. Kay mo ko lang i-vlog ng adlaw kay gaduty lagi so sila jud akong i-vlog karabuntag. So bye-bye te. Bye. Unsa mo duty nako, bye-bye. 2 hours later. To karon og kanang tigpaliud to na namo break time na mo unsa. Wa ko naghuwat pa ko sa mga laki kay kanang wa pa sila ka-out nag-sit up ko daan ari og kanang kamera kay akong i-vlog sila nga nangaon og paniud to kay kani sila wa pa na vlog kay adto man to dito sa taga mga hagdan nga mga baji kay makawa naman tong na vlog karon ang mga laki na pud agawong i-vlog ron nga nangaon ja tan-awan ninyo kinsay dagkog hungit kay bibo ka adto ni sila may ngaon mo nang antabayanan niyo ang pagdating ng mga lalaki ug kung unsay porma nila mangaon kay grabe mangaon jud silang taman mo na nga ani sa laman ko kaon kay hawa i-vlog lagi unsa nanaman si Kinit gauna so makakita na jud mo ni Kinit unsa siya mukaon ug unsa siya kadako mukaon joke so unya nagmangabot na sila kay hawa na silang i-vlog bye bye. A little longer than a few minutes later. Paabot pa, so magkatakan na sa tabag sayaw sa ta. Kanang mga laki, kinadugayan, manguha, og sudan. Kung dugaya sila net. Dugaya to sila, oy. A few moments later.
little longer than a few minutes later. So karon nangabot na sila sa mga una ni og sugod na nadaan. Mo na ilang mga sudan kinalagian, ilang mga sudan baya. Oo, dire guys oh. Oh, Humba. natay humba. Dinuguan. Kung gusto niyo, kung saksi mo, ayaw mo kaon ni kay bawal ni sinyo religion. Bawal sila lalay na la. Kare dapay sa tawa ni chicharon. Oh, chicharon. Kada sila la. Respe mas inyong relasyon. Hala naglibog na ta sa tubig ug asa huwa na. Agara oh. Kuna pa ka mama? Oh, baby. Karon, sundan na akong pagkaon, guys. Okay, ta? Bye. Ay, siyempre, kamera ko, no? Ngaw, tanin, Jo. Ay ali mo. Berdasar baboy ba? Kana na yung isa na, baboy na. Kani si Monte maglagay niya kita ka mato kamera. Lahat ng kamera la. Eh, baboy man. Nah, baboy. Kita man. Stop siya. Sa mga mes. Sige. Lawak sosyalan ang mga sipog sa. Mura na magkakanta kay BCBN. Mura na kuno kung tagay BCBN kay ka live na. Are, no sé, sumo tayo. Ako na to magbalit niya. Tu iyo select yung kamera na. Oh, ari ko dito. Dili ba? Ang talo na lang. Mo go. Kasi baso ko. Dapat mga lain ha. Ano mo sa? Dili yung kamera. Baboy ako mo na. Select na yung kamera. Ya, ya. Natambok ka naman yung basic ka. Salamat na. Yang kita gini sudahnya. Atau ikut grad si Carlo regular na. Salamat na tagiya sa video. Wala. Taga San Miguel mo. Hindi. Taga yung address ko si Baron. La, pangatag si manok la. Oh. Galit lang. Kapal. Lala, mantay. Ang bakbay. Yeah. Ito ko gusto kang kinak ng vlog. Hindi na. Kau baboy ba? Ngano kay kau baboy? Away ka gwapo. Maka. Ya. Dong ka. Mulai deh kayak Kaldero tapi mungkin Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!